Usa ka pulong sa kaalam kini nga pinadayag nga dawat ni Propeta Joseph Smith niadtong 1833 pagtudlo gikan sa atong langitnong Amahan ngadto sa iyang mga anak karon. Ang musunod nga kinutlo gikan niini nga pinadayag nga makita diha sa doktrina o mga pakigsaad sa seksyon 89. Ang pulong sa kaalam alang sa kaayuhan sa simbahan ug usab sa mga santos sa Zion gihatag alang sa usa ka baruganan uban sa saad gipahiangay ngadto sa kasarang mga maluya ug labing maluyahon sa tanan nga mga santos. Kinsa mga santos o matawag nga mga santos tan-awa sa pagkatinuod sa ingon miingon ang Ginoo ngana kaninyo agi og sangputanan sa mga daotan ug sa mga laraw nga anaa motungha diha sa mga kasing-kasing sa daotan nga mga tawo. Sa katapusan nga mga adlaw ako nagpasidaan kaninyo ug magpasidaan kaninyo pinaagi sa paghatag nganha kaninyo niini nga pulong sa kaalam pinaagi sa pagpadayag tungod kay bisan kinsa nga tawo nga moinom og bino ug isog nga ilimnong taliwala kaninyo tan-awa kini dili maayo ug usab ang tabako dili alang sa lawas ni alang sa tiyan ug dili maayo alang sa tawo ug usab mainit nga mga ilimnon tsaa ug kape dili alang sa lawas ug sa tiyan. Mao kanang usa ka pulong sa kaalam nga atong panalipdan nga ginadili sa atong langitnong Amahan.